ang duha ka milagro nga gihimo ni Hesus atong ebanghelyo nakasentro gyud sa pagtuo. Dili pwede ang milagro mahitabo nga way pagtuo. Pero karong panahon na kasagaran sa atong mga milagro nga nahitabo og na sinati og na share dili gyud gikan sa tinuod nga pagtuo kung dili tuo-tuo ra gyud. Ilingay mong tupad ing na kung sa imong gisunod pagtuo o tuo-tuo. Sa may gisunod mao na way klaro. Pero kanang tuo-tuo mahimo sad nang sinugdanan sa pagtuo. Barabag avenue ba nang litan mutuo ka nga ihawan gyud manok ang mag-birthday ana unsa may naas manok nga mao mag-iihawon niya ang dugo ihid-hid mas agtang unsa may naa diha tingali timaan lang na nga nituo ka nga kanang dugo mausad na ang dugo nga gipaagas ni Kristo sa krus. Pero ikumpara nimo ang dugo sa manok ug ang dugo ni Kristo, hay may mas taas og bili. Hay may mas makaluwas ang dugo sa manok o dugo ni Kristo. O kana, muhunong na ka sa imong dugo sa manok kay na naman ang dugo ni Kristo. O, di ba? Mao na siya ingon ko ang tuo-tuo mahimos ang avenues pagtuong tinud-anay nga ang tinuod yung makaluwas ang dugo ni Kristo dili ang dugo sa manok or dugo sa iro or dugo sa kanding. Mabitan na doon ay magpa-blessing din higsakyanan or na ay magpa-blessing ng balay. Nigabot na ko dito sa balay daghan mang dugo na ko. Sa maning ni alabin na igato na ko dapit sa may CR sa mga bungbong. May mga dugo na ko na aday nasama din pataka malagpamahid silang dugo sa una ba o kasabot oy ilam rin ang padug-andaan nya una nila pablisingan kanang blessing sa balay kanang mga sakramento nga atong dawaton tungod na sa niagas nga dugo diha sa kilid ni Hesus katong dugo og tubig mao na nga nakapabalaan sa simbahan na diha ang 7 ka sakramento ug ang epekto sa tanang mga sakramentals nga himuon sa simbahan tungod na sa dugo ug tubig nga niagas sa kilid ni Hesus. Sama sad anang tuo-tuo ngilad nga maggawas-gawas sa balay ang kaslunon. Sama na sa nang pulonga ngilad nga mugawas-gawas sa balay ang mga kaslonon o kanang naay murag dakong event sa imong kinabuhi ayaw na pagawas-gawas sama na tuo mo ana dili ngilad isukod ang Buddha o ang bistis kasal ang sama na tuo mo ana dili ngilad magtabok-tabok o bisitag patay basta naamoy minatay sa inyo ang sama na tuo mo ana dili istoryahe daghan kay mo tuo anay ang sama na siya mga pulong ba pulong nga nagdili nato so mutuo sa doon tata nga ang pulong di ay giya na siya aron dili ta mamiligro. Ang pulong ba giya aron dili ta mamiligro. Mugamit kitag pulong niya. Ang pulong sa Ginoo nagpakatao naman
Siya na may nagsulti nato. So ang ato ng paminawon karon, muhunong na tagpaminaw ang pulong sa tao, ari na ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna pag-abot ng Kristo, dinis atong ebanghelyo, sige na siya ingon ni atong babae, nagkurog man tong babae kay gidili man gud ng paghikap ang babae labi na gyud na isakit, di gina mo hikap og mga religious leader. Ang religious leader di sa na mo hikap og babae. Niya kay ang babae ni sikrito maghikap ni Hesus. Motong nagkurog ang babae, ayay sakpan gyud kuron ani, mapatay gyud kuron ani, or mabunog, masilutan gyud ko ani nganong nihikap ko, nya naar ba ko'y hemorrhage. Kay makapahugaw man na sa imong hikapon, basta naa kay sakit, or labi na gyud makasasala ka. Ana. Nya unsa may gisulti ni Hesus sa babae nga nagkurog? Siya ang imong pagtuo maoy naka-ayo nimo. Lakaw na nga malinaon. Ang pulong ni Hesus mo'y nakapahatag og solusyon sa gibating kahadlok sa babae. Mo na ayaw nagkahadlok karon. Nanglita na kay cancer. Nya stage 4. Moingon dayon ang imong silingan pagpa-chemo. Nya wala ba kay kwarta? Moingon ang doktor pagpakimo gyud. Nya pila ng sesyon ana? Unsa toy sesyon ana? Kanang usa ka package ba? Murag mahal man kay na. Tagsiyang ba na ka kuan ako kay bawo. Mahal. Ana mangabot man ang mga suwat dinhi. Magsuwat ba pader wa gyud mi mahimo. Pobre kayo mi. Nya nasakit og cancer. Nakoy cancer. Mauni ang chemotherapy wa gyud mi mahimo pader. Ana. Muna manghangyo ko nimo tabang. Sige. Kinsay gasulti nimo nga magpakimo ka? Doktor. Kasaligan ba ng iyang pulong? Kasaligan dili. Kasaligan oy, doktor guna. Nya stage 4 na ka. Karon, unsa man say gisulti ni Hesus? Unsa may pulong ni Hesus? Ayaw mo kahadlok sa makapatay sa lawas apan dili makapatay sa inyong kalag. Kanang kanser makapatay na sa lawas. Ang kanang inyong kalag mapatay sa kanser. Dili oy. Wa man kay kwarta, unsa may imong buhaton, mas maayo pag mangumpisal ka, unya human makig-uli ka sa tanan imong kontra. Niya ang tanan nimong mga sobra-sobra dihang kwarta, itabang nimo ana mga maayog lawas nga naglisod sa pagkaon, imong itabang didto, di kay magsikag pangayo para sa imong chemotherapy, manghatag hinuon ka ngadtos mga tao nga mas nanginahanglan pa kay kanimo. Nga doon na pa'y pag-asang mabuhi kay way sakit, mataptan lag sakit kay way kaon. Imo nang ipanghatag. Yang sa may mahitabo nimo. Sa man? Mamatay ka. Nga ikamatay nimo. Sa may mahitabo. Matod pa ni Kristo ang namatay nga nagtuman sa akong mga kasuguan, mabuhi sa dayon. Di ba? Tuo man na. Nganong magpakimo pa man ka? Nga mabuhi raman itas dayon. Kadto mo'y way gasto. Di ba? Uy. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na, din ata pakimo ha. Basta wa kay kwarta. Ay nalagpaghasol ba sa ubang tao? Kana mo'y punto ni Kristo nga di ta mahimong kahasol. Tungod lang kay nagsunod ta anang mga sugo sa mga tao ba? Mahimong kahasol. Barago na nang sugo man aros tao nga eskwela gyud, mga anak pa eskwelahon gyud. Sugo man as tao. Kay mao kuno nay maghatag og maayong kaugmaon. Tinuod na dili. Tinuod oy. Pero wa man kay kwarta.
Bisan gani pagpa-enroll, bisan gani pagpalit sa uniform, wa man kay ikapalit, mangutang gyud ka, maghasol gyud ka sa laing tao, aron lang gyud ka makapa-eskwela sa imong anak. Ayaw na. Ayaw lang na pa-eskwelahan. Total, di man sa tanang higayon nga ang donaray grado mo imo asinso. Kadaghang wa ka graduate ganig elementary pero ni asinso. Nga naman, na maligyag siya bo. Adi de, joke. Oo na, oy. Tinuod na. Pero di kaya po na mao. Sala man na siya. Pero naagidaghang ni asinso way grado tungod kay kugihan kaayo. Nya maampuon pagyud kay istanan. Na ako'y daghang kaila na. Perti nang nindutas kinabuhi. Pero daghan sa kayong profesional, mga doktor paging uban, mga lawyers paganing uban, nag-ilait sa kalisod, nangakiha pagstapa, hangtod nga priso paganing uban. Ang uban naghikog pagani tungod sa problema sa kwarta. Mga dagko kay grado. Karon ganina na nag-away ng atong mga leaders ay tungod das kadagko nilag mga grado, nag-away na, mabungkag ng atong governance sa anis Pilipinas tungod aning ilang away. Mga dagko na grado. Pero, ang gihatag na to, kahasol, dagko pa kay tagasto, mo pa'y krisis kayo, hasol pa kayo. Pero dagko kay nagrado. May pang atong mga way grado, kay sige lang kabkab anang kanal, hipos anang basura, porting limpyuhas atong syudad, basta mo lihok na silang mga way grado. Sulob din anang butas, daan ang dagko kayong sakob, hanggap anang porting bahua, segregate anang mga malata o di malata. Pero na mga graduhan, sa muhikap sa basurahan. Di tinod. Nya, mao na future na to. Kanang mga dagko grado ron ay na naggubat, wap mahuman ilang gubat, siging pinatyanay, dagko na kay problemang nahatag sa tibuok kalibutan, tagas kay na silang mga grado, di ko na sila masultihan, di ko na sila matudluan, kay sakto yung kay sila, pero unsa ilang gihatag ros kalibutan, patay o krisis sa ekonomiya, problemang dagko kayo. Nya, maunay resultas grado, mo na imong haguan, ayan na lang ay daghan kay diha mga way grado, kusog kay mo pasaylo, magsige ra yung iyon, sagdai lang, nagdai lang, dawaton lang na nato siya. Unya gidaot bang kana? Okay ra na ato lang nang dawaton, sayloon lang na nato. Pero kaning tagas og grado, kisam na siya, kisam na siya. Di ko milam sag pari pa na siya. Ang pari sa ningon, sa may tuon nimo nako, di ko sukol nimo pinatyanay ang animala ka, sukol maganang binugha nga way kinabuhi, kanay pa bang pare? Taas sa kinagradong pare, pero makig-away sa doy. Di ba? Nga naman, wa maminaw sa pulong sa Ginoo, wa magsunod sa Ginoo. Kadaghan diya mga maayong pagkabutang, pero di yun mo palit og slab. Pertin daghana ang nimbang ginang uban din ay kano lingi ay mon to pa din na sige gid kang palit og slat ingna kono di ba kusog na mo analyze sige lang ni palit mo ko to ni aging buwan gud ano magsige pa matagpalit ana pero naghan kay mga way grado mga pobre nga magsige yung palit magtigom pa yun kada semana mo palit yun. Kada semana mo palit tagsaranon kaslat sa atong HGSN o sara kaslat, pero kada gid semana mao ra sa iyang maabot. Nasa uban mo text nako kada sweldo gyud father mo palit jud kog slat, maguol gyud ko inig sweldo nako kundi ko kapalit og slat. Kasiudan kana mga pobre kay na ay baker, na ay nagtrabaho lag labandira, mo palit yung slat, pero kana mga dagko kay milyon-milyon ang ginansya, kay dagko kay negosyo, asa mo palit nga naman kusog kay mo kwenta, unya ko palit ko, ngika ko kadato na niya, kadaghan na kwarta, sige hatagan ng simbahan, kurakuton na ng pariya, analyze di maminaw sa Ginoo ba nga niingon ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa kabos.
Dili ba mamidaw sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ang gugma sa kwarta tuburan sa tanang mga yawa. Ana. Ay mo kinoktok diya. Kaya nga tong halin sa ang atong halin sa HGSN at para ni sa atong pista senior niabot nag 11,194 ka slots na apay 13,806 slots nga available. Pakpakan nato ang namalit nini. Salamat kayo. Gamay na lang basin pag-ugma hotdo na ninyo palit. Tag 100 ragod ni nya nasa type 50 slot challenge, tag 5,000 per challenge. Karon 67 na ka-challenge ang ka-50 slot challenge ang atong nadawat. Di ba? Yang ato sang SBF DAG para sa atong kumbinto na natayhalin nga 9,170 na apay 50,830 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Ato gyapon ning pakpakan. Salamat kay Ginoo. So kining tanan ato ning gibuhat tungod kay naminaw tas Ginoo nga palambuon ang simbahan. Nya katus ang atong disap, wala naman ta na maligyaan pero ako lang ning i-announce nga naatay 178 pledges nga atong nadawat. Nya 159 pa ang na-remit na apay mga 9 or 8, 19 ka slots nga dawatonon pa nato. Hinaut unta kutob ra man is March, hinaut untang mahatag ni karon kadtong mga ni-invest sa DSAP. Kining tanan ato ning sana gipamatud-an ba nga naghimo ta ani tungod kay naminaw tas Ginoo, dili kay maminaw tas atong isig katao. Kay kana ato isig katao makahatag ra gid nagkahasol, makahatag og kabalaka sa atong kinabuhi. Mo na ningos Kristo, ayaw na paminawang nagsigig hilak diha, ayaw na paminawa Jairo or Jairo kanang nag-ingon nimong ayaw na lang na hasula ang Ginoo. Tuo nako, kita ray manaka didto. Kanang na naghilak papahawaa o sana kay wa ginay kapuslanan. Hasta ang namatay ang gisulti ni Kristo natug ra ni. Ana mo na ikahadlok og mamatay ka kay natug ra ka. Natug ba? So mamatay kay imong bana yon. Asa imong bana day natug. Nalagi lungon siya na siya diha mohigda. Ana. Di ba? Natug ra mo may giingon ni Kristo, natug ra ning bata. Ana. Nadayon pa may kahog atong bakili dito sa Kampaso. Higda ng pari dire. Yan aslungon. Asa de Padersiano natug. Hay man siya nalungon. Natug ra na ngano man ang tinuod nga kinabuhi wa man aning lawas tua mas kalag. Ang tinuod nga kinabuhi tua man sa Ginoo wa man dinhis kalibutan. Muna ayaw kahadlok anang kamatayon. O kulba biasa katong pagdayon na mong kahog, kulba biasa gamay. Pero wag yung kumaratol, relax ra ko. Nanganaog na god silang tanan, gibiyaan lang ko, wag yun mananghit. Nanganaog. Ang paglingi-lingi na ko sa sakyanan, ako na lang usa dito. Og nilahos pa to kahog ang sakyanan, ako rin usam kuyog nga to. Pero wag yung ko magdali-dali. Kay bao ko nga kon patyonon, papatay na sa Ginoo, matay ra gyud ko. Og di sad patyon, papabaligyaon pag yung kong slot. Kanang di mo palit, mao na yung mga matay.